ta guni buhok murang kas badang. Oke. Si badang ang si Dairo. Oke ra may ikot ki mo ni pang ano ba pang pa kon sa mga chicks ba? Wow. Mo gani kuan kon mo kay nindot kay kubuk. Di ba ato? Mas nindot jud ni uy mo ni pariban para mo pilit jud mo ang mga chicks. Aw, ako magpa-riban. Wow. Pa-riban kay ano love. Asa mo love? Kay ba ikaw kun nawa kabantay atong sabot ba lang makakuan tag pamilya mga buo ta pamilya kining kabantay ning lupa din ako rin. Kuan ang paliton ako ihatag sa imo. Kining adlaw kita ako ning hatag sa imo agtag para di ka mo biyas ako. Ayaw love kay sinaw nig samot. Ayaw ba? Okay ra na laboy. Kay gwapa man kaglapan. Ano naman? Isa kailangan ko na kamusay. Laban. Ayaw. Awa lang ko. Kaminton kana. Kan bagus tuh ko makaanak tag sa renta ka dusina pas kayo eh. Luta ko lagi. Sakto pinakto na anak tambok tang tetag sa tubuan na tadi. Napay swimming pool na to. Ento kina. Para sa atong mga anak sa atong kaugmaon ba. Ka balaka ng mga problema sa mga bugas. Ay balaka na. Bugasan na. Ngaon na ta. Pwede ta mangaon ni dagang sagbo. Ayaw di ma. Sagbo siya. Maglaga tag mga bato. Walang bato, lagaw na to. Dugay pa kay muhurot. Pagkapanggalap. Maligo taron naki. Para sudan ako naglumus ba nga. Tarita ko sini. Wa man ko'y lingaw. Ako ni aning magtiayon o si Mari o si Pare. Ako ni padulaan ko ni kay kamangon ko ni para makadungog ko silang istorya ani kay murag may siguro ning istoryahan nila kay para kuan jud ni nako. Ako ni panindian kay para nga duol lang yun. Murag buaya nagkamang. Bisag init kayo, daghang pag mga tunok. Kamangon gihapon pagayo. Kay tungod lang makapaminaw ko aning istorya ni Mari ug ni Pare. Ara man ni si Mari ug si Pare. Mads, may buntag Mads, pre. Nana sa ning usa budo. Yo, lawgo ba kini mabot diri. Ayaw di ma. Kani ako pre, sorry lang na pre sa bye-bye. Oy pre. Oh. Asal mo sa Sorry pre. Ako yung Mari na amo diri. Bawag ko di mo lawgaw kay ka imo ming samukong diri nga nag-liter gayud ba. Alipay ko nang tanaw niyo pre. Ay mo ko Ngom. ikaw, lagi niyo. Yung taga sa manimo. Aw. Ay gopahan mo pre. Aw, oh pre. Nga ba to? Aw, oh pre. Pre, nag-asensyon na ako pre. Asa ka di Indonesia? Tayo na. Dito ni sa satong pre. Ano dihatag sa anak? Anto bro? Di ka mangayo. Gaan ti kay. Madlok man ka pre nga. Totally kay. Bawo biya ka pre nga. Kanang alien. Delikado kayo. Pre. Asawa na pre oh. Guwapa lagi pre. Asa ka pulit na pre? Nara kilid pre. Kilid. Dugay lang ko pangita pre. Panikaw ko. Pangasawa unon. Wadyo ko kita. Dapling karsada. Dapling pagbaybay. Nagsid man ka. Tangtangan mong sid betul kita ka. Yan kagupah ha. Anak, lisod kay pangitan yung asam ni mga pangitan pre. Dapling karsada. Dapling baybay. Nah, skilid pre. Sa kilid ra? Ang kabat nga kilid sa bato dia. Na kilid. Mo to niya kunya. Oh, nagpahibit na sa dia. Akong tanaw na. Una pa kinay isuon nga to. Ha? Suon? Kasan to kita limo. Yawan tanah. Ay hilig po to niya preno sa yang isuon.
Yan ni pang Rubin pa ba? Wow, Rubin Padaplin. Oh, si Sid ba, si Sid. Wow, May grabe. Sid niya. Isulog na ko mo yung mga hilig nila. Nya pa. Nya, kay ko ano nga, silver with gold. Mo hilig sa, ano na. Di ka sa buwan eh, pre. Asawan ko pre, lumon kay good pre. Mas mayo, mahiyain ba? nakasawa ka, butan ba? Mo sakto kay pre gini. Andama na mo pre ba nga para sa among mga anak. Kini ako ihatag kini ah. Karang mga pispan, pisgat, ihatag niyo mo? Wala pa yung post kini. Ah, grabe ha. Tuyaw na. Para na sa among pamilya pa buo ni. Kung say anak ni mo, penguin, kay ihatag ni mong kanagatan. Oh, Tuyaw. Pangalan mo. oy. Saludo ko ni mo. Tanan. Inihas ako diato. Sige. Pag-amping ha. Sagma. Pero nga paningin na siya. Kita ko na sawa nung pre. Nagi ko yung pre. Atong kahapon pre. Niagi dito sa kilit mo ah. Dili nga kita pre. Dito semua. Ya, kisa may kuyog niya. Wag gila pre. Ay sabar ako ni Surya kay bisan niya. Basi niya ako'y awayon sa asawa ni mo. Sulti ang di kastinood. Oo. Di ko masaba pre. Ay sabar ha. Sulti mo ka. Sulti kastinood niya. Ikaw lay bahala og istorya sa imong asawa ug unsaon nga. Dili ka ni awayon o unsaon nimo palus. Unsaon nimo pagpatungkal sa tinuod. Matugang sa tinuod ug kisan laki ako yun. Ya, usay kulo sa nina pre nga pag-agi niya. Kita nga. Puti pre niya taas sa buhok. Mo po. Pakutan ako no siya. Pakutan ako no siya. Ibaw ba siya? Kisay kuyog ni ato gahapon. Gahapon mga alas 5 sa hapon. Kuha tingnan pre. Ina niya nga taas og buhok nagburong og buwa. Ya puti siya sa nina. Tingnan lagi. Ina. Oh, ba pre ki. Oh, Karon di ibaw na pre nga kuha. Kan sulti la pre no. Yung kibaw. og dili pa ta suod pagkakumpare. Di jud kumo istorya nimo niya. Ako ni aksyon ko kabalaka kay kaning magkumpare ta ba? Oo. Amoy, di ako believe mo bisag Bray, okay ka. Usog kang manguan sa mga nagitid. Mutugan jud ka nako. Mutugan. Oh, nababay pa ko. Marites. Oh, marites balapo pa kasi sa TV sa Pilipinas. Nabaw pa. Moingon nga gipili jud ng Pilipinas eh. Og sa Bisaya pa, radyo baktas bisag nag-uwan, wala pa mabalita. Ipaabot na ko sa inyong balay. Mao ni balita nga naglakaw. Mao ni ako. Makag marites yun eh. Labaw pa kasi Labaw pa si Marites, labaw pa si TV, labaw pa nito. Maglakaw, mao ni gitawag og radyo baktas. Oo. Naglakaw ay kaplite. Basta lang makaistorya. Isurahan di kapli. Ato ay imong sawa kay para nga may isurahan nimo og kisa tong. Una lang ko pre nya. Ayo-ayo lang munduha dia. Ah, sige pre. Nay lang pre ah. Upo pa mo purol pre. Naku naglitaan ba yung labaw nga. Ang tako yung gunung laki puti niya. Sinina niya. Tas ug buhok niya. May purong ug buwang. Ano ni? Ako tong amigo, nanggis ko ni. Ito ka na migo bagod oy. Sa. Di mo na di ko gilisan yun eh. Pwede ra sa gilisan teka, pero karon lang gabi adlaw. Sige. Huwag to eh. Buli na ko.